Kadakog ngiti ay. Dito ka lang. Kita na ito ka kuya. Anak rin. One, two, three. Yun, ano din yun? Nagngisi si Troy. Thank you. Hi, ma'am. Hello, mabaktas na ka dong? Tata daw. Daddy, Sorry, toys. toys? Sana. Sino mga tao sa ubos na? Saan na sila? Slide. Saan na? Ito din na sila. Saan na sila? Ha? Saan man yung mga diri? Naman mga teacher pang baby. Dali na. Gani. Humok. Ito mas mga. Sige daw. Anang humok naman si teacher pero gahian mo ko eh. O kabutso siya Mark. Ala. Ang easy ba? Ala. Ganahan ka na, be? Naman kayo nga na dito? Naman siya nga na, be, katong hinatag na tikuan ba? Sinay mo, oh. Paak-paak. Gahi mo tayo mong titar good. Ala. Kana? Gusto ka na? Gusto mo na? Dili. Pink. Gusto siya kay Pink. Gusto ka na? Babae man na. Gusto ka na? Pinos na? Hala, bibi pa lang kabalo na mamili babae, Jmark. Gusto ka na? Kita ko niyang presyo eh. Kita ko niyang presyo. Gusto mo na yung mga gusto ka na? Sige, sa manay mo. Ayun, may buhok ha. Ana. Mahal mo kayo na, 400. Sige, asa man yung mga eh? Asa man yung mga eh? Kuha. Kana? Ganan ka ni? Ganan ka na? Yellow. Hello. Focus lagi kayo siya. Isis. Isis. Sige na, bayadan na na. Ano mo ha? Kanay mo ha o kaning kuan? Gusto yun na Kaning buhok. monkey. Gusto ka ni monkey? Oh. Chika na yan, chika. Asa? Kanay mo ha? Sige, kani. Sige, kuha na to ni. Tara. Bayadan na. Yada na naman eh. Bayadan. Naku, agisi. Sige, ngisi. Dari ni. Kadakog ngisi ay. Oops. Ay, bugatan ni mo eh. Buyag. Asa man imong dulaan di ay? Sipa-sipa na, gisapot na. Palihog ko. Alala, patay. Hey, nanay dulaan. 6? Ay! Kasi silang bunga. Ala! Gimana sana naman natin mo? Didi tadi. Sana dyan lagi ang kabuton. Papili unsa iya ha? Didi or kanandulaan? Aping didi be. Didi siya di ay. Busog man to siya unta? Bukod siya paniugtok? Lingkod guro mo be? Kala. Nahawiyan pa na. Ibiyaan na yung duwaan. Kaya sab-sab sa Rusiya. Ba? Gigotom. Ang palablab. Igo to. Ang dadi gikapoy. Singot na kayo gabi. Aircon man tanak diri. Ang tiil ba? Sapot-sapot. Oy, kakatogon na. Uli na ka, bebe. Bebe. Uy,